So hi guys, alas 11 na sa gabi iron dayon. Nakalimot ko man ko kapanihapon. Gigutom ko. So karon mangita ko kanala na kanang makakaon ra tag dali ba kay kapoy na kay luto. So kanang makaon kag dali pero kanang barato ra. Nya kanang malingaw sad ka. So awan niya akong adtuan ron. Shooting me with words, but I will let them bruise. Even though it hurts, I won't show it to you. So natarelod sa Panagdait, there is kilid sa PKK. Kay manihapon ta mag midnight snacks. So kani maranig mga one of those kanang mapaligyan ng Pancit Canton, mga nakalingaw nila. Pwede ka palit og dilata, Pancit na sabaw, Pancit na Canton, siomai, Canton, scrambled egg, o guban pa. So mali akong midnight snack karon. Actually gani akong ikanan dool rin sa Sykes. Ya, diri nakahalera ra ni. Oh, na KFC, na Kusina Uno, awa. Namay. So, na dool rin na pungko ka na ma-repeat street food. PKK kaning paningtod ka sa Kalami na ni Batchoy, nasa sini mga hotdog o mga ngoyong o guban pa o kani. So diha ta mga on karong gabi huna. So actually wa piling nga so nipalit ko. Nag-take out ko hotdog, Virginia hotdog diri og anang ilang luncheon meat diri sa PKK kay gutom nagigay ko. Palihapon ron bay. Plus na pa ko eh. Na pa ko bonus. Oh, na pa ko hotdog. Oh, God. Power din ron, power. Maraming kaon na among kaon tulo ka Canton sa Canton, tulo ka siomai, sa corned beef with egg, tulo ka soft drinks. 143 ra plus 45 ra kung nagastos pikas. Sulit gid kay siya kay nabusog ko og salamat sa pagtan-aw. So kumangala magpansit mga dilata magkuan. So arena mo na ris Panagdait sa mga paborito sa mga call center agents sa sites kay I'm sure mabusog mo. And thank you so much for watching Karenderia Adventures. And kung namoy masuggest na ako, ingna lang ko kay akong bisitahon. O salamat sa pagtanaw once again. And Merry Christmas. Bye!